mato pa ni Alma ang pipila ka mga driver sa garbage truck sa Dakbayan sa Sugbo subay sa pagkanselar ni Acting Mayor Raymond Garcia sa gasoline allowance or gas allocation sa pipila ka mga government vehicles tungod sa gingong corruption nga nadiskubrihan diha sa opisina sa City Disaster Office ubos sa pamunuan ni Harold Alcontin. Yaman ang siya may in charge diya sa City Disaster. Ang maong desisyon nunod sa gingong pipila ka mga government employees nga manguha og gasolina gikan sa gasolina nga gi-allocate sa kagamahanan sa Dakbayan sa Sugbo apan wala malakip sa pagkanselar sa gas allocation ang mga ambulansya, fire response vehicles o police patrol. Apan napangutana, apil ba ang garbage truck? Kay gamit man pud kay ni ang garbage truck nga moakot sa mga basura matag adlaw. Aton ipaklaro ni Mayor Raymond Garcia kay murag imposible man kayo nga hasta ang garbage truck dili nato gahinan og gasolina. So nagtuo ko nga ang garbage truck gahinan gyud ni og gasolina mga kabombo. Gani matod pa sa istorya nagyaw-yaw ang pipila ka mga garbage truck drivers sa syudad sanglit adlaw-adlaw man ang koleksyon sa basura unya wala kunoy gas sa allocation. Ato ni paklaro kung tinuod ba nga apil ang garbage truck nga way gas allocation. So bay sa mga balita mipadayag og nipadaog suwat si kasambagan Barangay Captain Franklin Ong, pinsang presidente sa Liga ng mga Barangay sa Dakbayan sa Sugbo nga naghangyo sa paglakip sa mga barangay vehicles alang sa gas allocation sanglit para kaniya makaapekto kini sa adlaw-adlaw nga operation sa 80 ka mga barangay sa Dakbayan. Kini subay sa pag-announce ni Cebu City Acting Mayor Raymond Garcia nga i-cancel ang gas allocation sa Cebu City-owned vehicles tungod sa gingong pagpangawat sa pipila ka mga empleyado sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office CCDRRMO o gasolina alang sa ilang personal nga paggamit. Hinuon wala malakip sa pagkanselar sa gas allocation ang mga ambulansya, fire response vehicles o police patrol. Nakalatid sa maog suwat ang pagsuporta ni kasambagan Barangay Captain Ong sa inisyatiba nga gipangbuhat ni Acting Mayor Raymond Garcia alang sa maayong pagdumala sa syudad apan gitumbok sa maong opisyal nga isip representante sa tanan nga mga barangay sa syudad. Siya mihangyo nga dili lang i-apil ang mga barangay vehicles sa pagkanselar sa gas allocation na sanglit magamit man kini alang sa basic services sa barangay ingon man makaapekto sa ilang pagpanerbisyo. Unya ato gatawagon si Mayor Raymond Garcia regarding sa maog gisgutanan mga kabombo.